Mega shout out Margel Minus sa 40. Salamat sa imong support sis. Thank you family dyan. Hello Papa, thank you so much. Try ko mag 2 hours ngayon guys. So please support. 7 minutes to guys. So subukan ko mag 2 hours. Hansak ni si 1 million viewers dyan. Dito. Ba yung tayo. Kay ko sa akong isa ka phone, lubat na kasi. So, tuloy-tukan ko kayo mamaya. As lang kayo dun. Balikan ko kayo mamaya. So, daghang king salamat daan. So, kung hindi pa kayo mamaya, magbayad doon. Lang. For kasi naglo-loading kasi. Kasi mag 1 hour guys. 1 hour. 2 hours pala. Kung kaya sa net. Kasi napaka-loading talaga. So, okay lang guys. Tuloy ako. Para yung kamot ko guys. Oy. Ako sa mga kuan. Makaya na ako nga 10 hours na. 10 hours ka magkuan. Pero dili kaya sa net loading. So, wala gani ko dire. So, oras guys. So, saya na lang ni guys ha. May taga diha nga ko diha. Sabay. Nga ni kanang kanang karsadaha diha bay kanang paagian na diha bay yung nito bag putong taga Islam ingon siya paagian man siguro na diha bay kay kuan kanang sukad na sukad bay wala man ko thank you so much. Kung hindi nyo pa katamsak si host guys, tamsakin nyo na lang. Panoorin nyo. So, story. So, bukas ulit. Pukapin guys. So, visible kasi yung ilan. Hindi naman. Ayan. Si host, kanina pa ako naglalaba. Always my love. Dito.